Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hunghong ni Marua. Sa dili pa nako sugdan ang pag-asoy sa nahitabo ni adtong adlaw. Mangutana ko nimo. Unsa ka naman ang? Wa ka bagyo na hinumduman sa maong hitabo. Wa manang. Hangtod karon. Wa kay nahinumduman. Wa lagi. Kuan, natog na ko. Mao na, nakamata na lang ko nga. Patay na si mama. Nga nangutan ka na ko, anak manang. Unsa ba kita'y nahitabo ni mama? Kundo na may tao nga nahipaw gyud sa tinuod nga nahitabo sa imong inahan. Ug kun nganong namatay siya, kana mao ikaw, Marla. Unsa? Ako? Oo, ikaw. Kay ikaw lang ang nakasaksi sa kamatayon sa imong inahan. Kay ikaw ang diha sa iyang duol sa dihang namatay siya. Ikaw ang nagtutok niya. Unsa? Pero manang wa mo ko'y mahidumduman, anak manang. Maog ka na ang dakong pangutana. Nga dili yun matubag ni bisan kinsa. Bisan nimo. Manang tinuod ang akong kisulti. Wa ko mahipaw kung nganong namatay si mama. Tungod ka na si Puking ka sa tingali, nagtagbiyon. Unsa? Muna mo sakit sa bata ka ba? 10 anyos ka pa. Mubarog kang kalit. Samtang natuog. Unya mo lakaw. Mubuhat ang mga butang nga dili kagid mahinumdum. Bisag kung saong kang pangutana. Buot ba ninyong ipasabot nga ako ang mipatay ni mama? Wa may mamasangil ni mo, anak. Pero, ikaw lang nakasaksi. Kung anong namatay siya pinaagi sa pagtuok. Unsa? Pero atake magka sa kasing-kasing ang iyang namatyan. Maulang ka na mong gisulti ni mo. Pero, nasuta sa mediko legal nga namatay sa tuok ang imong inahan. Ug diha ka nga nagtanaw. Apan wa ka magkakita. No! Ikaw lang ang nagkakita sa taong may patay pinagi sa tuok sa imong inahan, Marla. Ikaw lang. Dili lang tinuod. Huwag ko'y mahinumduman nga laing tao gabi sa kasabay. Misteryo ang maong kamatayon sa imong inahan. Marla. Gani, nahimo kaming suspek sa sinugdanan ni Papa mo. Pero napamatud-an ra sa kadugayan nga dili gyud kami ug dili ako. Tungod sa kakusgan sa mga kamot nga mituok sa imong inahan nga nakahimo kinigbali sa bukog sa iyang tutunlan. Tanawa, mihila ka na. Mausap ka rin nahitabuan mo sa una sa gamay ka pa. Muhila kang maay kung hisgutan sa kamatayon ni mama ni mo. Unya, sabay connection ini yung mga butang ni mama nga gitaguan mo pa. Kini typewriter niya. Kini papel nga may kitype nga hungong. Kini mga retrato sa sudlay ug pugong sa buhok. Ngano gitaguan man ninyo? Tungod kay mao ka na ang kitapos ang gibuhat ni mama ni mo. Sa dayon na niyang kapatay. Unsa? Mao ni gibuhat ni mama. Oh, Marla. Sige, manang. Iasi ni Marla ang gibuhat ni Rubna. Sa dayon niyang kapatay. Wa na mahimutang ang imong inahan. Sa dihang sa gunson ka nang mubangon ug mulakaw. Samtang natumar na. Unang kabalakan niya, mao ang imong pagsigi og singgit nga init. Mura ka gidauban sa among tanaw.
Pero kung mumata ka na, wa kay mahinumduman sa imong damgo. Mao ba? O niya, ikaduhang nakapabalaka sa imong inahan. Mao ang pagkamatay sa inyong iring nga si Mingming. Unsa? Nagtuo si mama mo nga gipatay mo ang iring. Mao ka nang iyang gisulti nako. O pangagpas. Mao nga wa siya mahimutang. Nangutana siya nako kung kanus ka lang magsugod nga mubangon og bulakaw samtang natuog. Tungod kay nakitaan kaniya nga misinggit diha gyud tungod sa atubangan sa dapit diin namatay ang iring. Nagtuwa si mama nga gipatay ko ang iring. Mao ka na, Marla. Una yang gisulti. Og pangagpas. May gitubag ka ba ni mama? Sa akong nahinumduman, nagsugod ka sa paglakaw samtang natuog diyang nakasuroy taong museum. Museum? Mao ka na, museum. Unya? Mao nga sa adlaw nga namatay ang imong inahan, mibalik siya sa museum nga atong gisuruyan sa kamay ka pa. Unya, may nakuha basin kasayuran bahin sa nahitabo nako. Sa pagpauli niya ni adtong adlaw, lahi na ang iyang lihok. Nga naman di ay, unsa na may lihok ni mama? Nangutana siya nako kung may nabati ba kong tingog. Ha? Tingog? Oh, tingog. Mura ko noog dunay nagsiki og hunghong kaniya. Unsa? Mao pa manang? Og mauto nga ako siyang giingnan nga wa may laing nagtingog. Kami ramang duha. Pero muinsistir gayod siya nga doon na ginaghunghong kaniya. Unsay sunod nga nahitabo manang? Mao lagi to nga ako gyud siyang ingnon nga wa ko inabati. Unya, unsay sunod nga mga panghitabo manang? Wa ko magtuo. Nga mao na di ay kadto ang katapusan kong pagkakita sa imong inahan. Kayang sunod kong nabati, lagubo naman gikan din sa ilang kwarto ni papa mo. Ug sa akong pagsusi, nagbarog ka diha sa pultahan nga nagtutok sa imong inahan. Ug sa pagtanaw pa na ako sa imong inahan, wa na siya kinabuhi. Misudlot na ang iyang duha ka mata ug midiwalwal ang iyang dila. Ug sa sunod na akong paglingi nimo, natug ka na sa sawg. Sa... Mauday ka na ang nahitabo. Ug mao ka na hinungdan nga di ko ganahan nga sultihan kas nahitabo. Tungod kay ikaw lang tayo magkasulti na mo kung kinsa ang mituok si mong inahan. Bisan ka may wako'y mahinumduman sa kamatayon ni mama pa. Wa! Huwag ka nang sinuwat sa bond paper. Unsay mo tipasapot, ana. Kanang pictures. Kanang gitaguan man na ni mo. Ganang imo kanang gitaguan pa. Kanang nasuwat nga hunghong. Mao ka na ang katapusang gisuwat ni mama mo sa dayo na niyang kamatay. Nga mao'y sigihan niyag reklamo nga dunay magsigig hunghong kaniya. Huwag ka na mga naa sa retrato. Mao ka na mga butang sa museum. Nga gikuha hulagway siya mong inahan. Ako na nagprint, ano? Nga nang iyong nagikuhaan og picture ang mga karaang sudlay og pugong sa buhok. Mao ka na ang dakong pangutan ang gusto kong mahibawan. Kung ganun, gikuha na hulagway siya mong inahan.
Iyan ang gisikreto ko ha. Kay gadili ang pagkuha gulagway sa maong museum. Buot ipasabot. Nga importante kayo alang sa imong inahan ka ng maong mga hulagway. O kinahanglang mahibaw-an nato. Kung nga nung iyan ning gikuhaan og hulagway. Manang, at tuon na to ang maong museum. Dili na nato mahimo, Marla. O ganun dili man. Ha, Manang? Tungod kay nasunog na ang maong museum. Unsa? Magkapahibuong kayo maong hitabo. Kaya nasunog ni. Ug gituyo sa pagsunog sa usa ka buang nga lalaki. Unsa? Mauna lang ka na ang nabalitaan. Katunga na lang sa museum ang natabang. Mao ba? Hain nun mahimutan kining museum, Manang. Uy. Dili mo ko makakonsentrate niya akong trabaho. Tuara man sa mga butang ni Mama nga gitaguan ni Papa nga akong una-una. Oy, babay. Ang sa diha, oy. Kung may so ng utok mo, halao ba nako? Asa man ta? Magpa-charming. Iting paniudton na. Dali na. Oh, sige. Kaya na sab ko isulti nimo. Dali na dayon. Uy, para good na hinaya ka ako, ha? Excited ka ayo kada. Ang atong crush to naman sa kantin. Nakapaylo na siya pwisto. Unsa? Kung mauna, igat-igat na gano'n ng tuyo ni mo sa kantin. Oy, hilom diha, oy. Igat-igat good town. Seryoso ko sa gibati ng Gabriel, no? Unya, anong i-appeal man ko nimo? Ikaw nalang pa-charming dito. Ay, ikaw may gwapa. Ikay akong ipaon. Pero kung ikaw sa iya magustuhan, happy na lang ko kay best friend good ta. Hoy, ayaw ko tudlo igat-igat, no? Oy, Marla. Kailangan makauyab na ka, oy. Kay lisod na kayo nga, manggungis ka na. Una ka manguyab. Di na ka makamamukis, anak, day. Hilom diha. Oh, Naunsa man ka? Anong kalit makaghunong diha? Naunsa ka? ako an... Uy, Uha man. Dali na. Kay, basing mo ang dadagkaon ng atong crush. excuse me, imo ng crush o dili ako. Ay, thank you. Kay niya pala siya. Hello, Gabriel. Hello. Uy, tagat sa diya. Uy, gihilo na tao. Ikaw lay tagad, kay mauwaw ko. Gawas pa, imo man ng crush. Hello, Gabriel. Ikaw na naging usan, no? Wala ka makigdungan si mong kauban sa production? Miyo naman sila. Ay, ka-cute yun niya, oy. Ang mga mata, day, at na. Nagdaog come here. Oh, uy, Uy, naunsa man ka? Anong kalit magkagtiurok diha? nga naman eh, oy. Nga naman eh. Kalit pa lang nanindog ang ako balibo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.